Natrap ba ka sa isa ka situation? Mura na ba kag nagpanik kung unsay buhaton nimo, wala na ba kakabalo unsay pinakamaayo nimong buhaton tungod sa problema nga kalit lang niabot sa kinabuhi. Muna ito pag-iskutan karon sa atong devotional. Maayong buntag, kini si Pastor John Incargas. Welcome sa atong daily nga devotional. Atong verse dinita sa Exodus chapter 14 verses 13 and 14. And Moses said to the people, "Do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. The Lord will fight for you and you shall hold your peace." Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Na siguro nakaagi ka ng situation nga murabag na trap na ka. Wala na kay kalutsan, wala na kay laing kaduulan, and then imong choice is ang paghangad na lang sa Ginoo. Lord, tabangi ko. Well, mo na nahitabo sa Israel. Gikan sila ni Hawa sa Egypt under sa leadership ni Moses. Nanagan sila, iskapo sila, nibakta sila pila ka kilometrong dinaganay kuyog ang mga anak, mga inahan, mga amahan ng tibok pamilya, nagbitbit pag mga sinina, nagbitbit pag mga banga, nagbitbit pag mga tubig, tungod kay mobalhin na sila gikan sa Egypt ngadto sa promised land. Pero dili inana kadali ilang pagbalhin. Gani pila pa lang ka oras nga nakaiskapo na sila gikan sa Egypt, nadungog na nila nga gigukod sila sa mga sundalong Pharaoh. Siguro para pabalikon sila or siguro pang silutan sila. Pagkadungog nila sa mga kabayo nga nagdinaganay sa sundalong Pharaoh nga naa sa likod nila nga pila ka kilometro ang gilayon, nagpanik sila, ni samot sila kusugog dagan hangtod ni abot sila sa isa ka dapit nga dili na sila makadagan pa. Naa sila dapit sa Red Sea. Wa ni sila mahimo, di sila pwede mo cross sa Red Sea tungod kay mga lumos sila. Mudagan sila sa tuo, bukid. Mudagan sila sa pikas, wala, bukid pod. Kung mubalik sila sa agi, napod na masundalong Pharaoh nga nagsunod. Natrap sila sa isa ka situation. You know what? Ang gihimo ni Moses, instead nga maminaw siya sa mga reklamo sa mga tao, instead nga ma-discourage si Moses, kabalo ka ang gihimong ni Moses, miampo siya sa Ginoo. You know, first thing imong buhaton if matrap ka sa isa ka situation, please pray. Please i-pray God. Unag yung duolang Ginoo before ka mo duol sa doktor, before mo duol ka sa attorney, before ka mo himog first step sa solution. First, unag yung duol sa Ginoo. Ingon si Moses, Lord, unsay buhaton na mo Ginoo, natrap imong katawhan. And then ingon ang Ginoo kay Moses, sama sa akong ipakita nimo dito sa bukid sa Midian, nga gamiton akong powerful nga tool ang imuhang sungkod. Buto nagpray si Moses, ug gitungod ni Moses ang iyang sungkod sa tubig ug hinihinay na tunga ang Red Sea. Pag move forward ni Moses, mi hiwa man ang dagat. And the more sila ni move forward, the more pud ang dagat mi dako pud ang iyang hiwa. So wala sila nga basa, hinihilay sila mi cross sa Red Sea nga ang tubig ni padaplin mismo nila. Hangtod nga nakatabok silang tanan dito sa Picas Island, safety silang nakatabok, ang mga bata, ang mga inahan, ang mga amahan, tanang tao sa Israel nga gilid ni Moses. And then pag-abot sa mga kalaban, misunod pud sila sa dalan sa mga Israelite, pero sad to say, pagkahibalos Ginoo, iyang gisiradog balik ang tubig ug nangamatay ang mga sundalo ni Pharaoh. Kabalo mong sinitabo dinhi. Once matrap gani kasi sa ka-situation, hinumdumi gini opportunity na nga ipakita sa Ginoo unsa siya ka powerful sa imong life. Kana bang paraw nimo dead end na, wa na kay kalutsan, wa na kay kadaganan, and the only thing you can do is to pray, believe, and expect from the Lord. You know, muna gihimo dinhing Moses. Ingon din si Moses, okay, ay mo kahadlok mga Israelite, kay ang Ginoo makig-away para ninyo ug wala mo'y laing buhaton, ang pag-witness lang sa iyahang buhaton nga kadaugan. Tiyaw mo na. So gitrap day sila sa Ginoo aron ma-demonstrate sa Ginoo unsa ka powerful ang God nga ilang gibaylo sa Egypt.
Gipabiyahan biya sa Ginoong Egypt tungod kay nay God nga ilang iserve ngadto sa Canaan. So dinhi nagpakita na dig abilidad ang atong Ginoo, gitrap sila kunuhay sa Red Sea para manghilak sila, manghadlok sila. Pero dinhi ni praise si Moses sa dang gitunga sa Ginoo ang Red Sea, naka-witness gud ang entire Israel unsa ka powerful ang Ginoo nga ilang gibaylo ang Egypt para niini nga Ginoo. You know what? I don't know unsay dead end karon sa imong life. Siguro na-trap ka sa isa ka situation, na-trap ka sa isa ka financial problem, health problem, relationship problem, emotional problem, unsa nga klase nga problem nga para nimo murag, Lord, wa na koy mahimo. Ampo gud sa Ginoo. And then tuuhi siya nga siya mohimog kadaugan. You know, isa na ka opportunity nga ipakita sa Ginoo nimo unsa siya ka powerful nga bisan sa dead end kaya kanya buhatan og alternative nga dalan para ma-rescue ka og protektahan ka sa dili mao nga mga butang. Unta na kay heart karon mo surrender sa Ginoo, mo ampo, mangayo, muhangyo og mulaom og tuuhan nimo nga ang Ginoo mo'y pinaka the best nimong defender. Naghulat lang siya kanus animo siya heartily ug sincerely nga imuhang tawgon. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder nga Lord, kung naaman mi karon sa mga dead end sa mong life, please Lord, tuloy mi sa pagpaubos, pagampo ug pag-expect Ginoo, pagtuo, paglaom nga ikaw Lord mohimo gyud og dalan pagawas nini nga problema. Lord, tubangi mi improve among faith Lord nga dili mi madala Ginoo sa kahadlok sa kalibutan. Kining tanan na mahan na mo ginasalig in Jesus name. Amen ug amen.